So ingon ana, ang proseso ay ha ka maka-abroad. Munay tinuod. So medyo taas ni, tiyagain na lang yun ninyo. Nasilik na ka sa employer, di ba? So ang next step na pud ana, i-schedule na pud mo karon sa training sa Nihongo. So depende na sa inyong masudlan nga agency. Nay uban tulo ka bulan, nay uban upat, puno, mata kabalo ingon ana. So samot na karon no kay medyo naghigpit na yata sa language ay ha makasulod diri sa Japan. So ata kabalo kung unsay rules nila ana no. So diha schedule sa training na. So schedule sa training, mao na diha ang uban agency mangutana na kung naabo mo'y kapasidad nga gastuhan ang inyong mga panginahanglanon. Mao na mangutana sila daan sa inyo ha. Akong gitubag ato, oh ma'am, kay yung ani yung nana, kita jud ko paagi nga matubag nako, which is gitubag nako nga makaingon sad ko nga kaya kay ngano, kay kun di na nimo matustusan, tas tawagan kanila inun ani na sunod sir buhata o wala kay kwarta. Mantala ang imuhang proseso. Sumao nang uban maga-back out. Prepare mo at least mga approximately lang. So ako gaing eksaktong amount ha sa mga 60 kay base pud na sa experience atong mga kauban nako kay kato ako halos mudangat gid siya guan 80 ana siguro kay sikog lupad-lupad eroplano ato gikag Mindanao. So ana schedule las training kay di sa training man gud ang uban agency dili na mo pagawson ana 3 months sa training ninyo ang inyong bayaran diha walay bayad ang training pero kinahanglan ninyo bayaran ang kanang inyong istihan nga dorm. So bayaran ninyo na monthly. Tapos na ipagkaon magbayad sad mo para di na mo magluto. Nay uban agency ingon ana, ang uban pod lahi ang proseso. So man mo ingon ko na depende sa agency na masudlan. Dayon, while ga training, gi-process na ang papel ninyo para sa trabaho diri sa Japan, gahulat, ga training ni Hongo, naa na po ikaduha nga medical. So kanang ikaduha nga medical, ikaw ra gihapon magbayad ana. So dapat maipasa gihapon. So dapat maipasa gihapon na ang ikaduha nga medical kay kinahanglan gyud na siya. So mo nay phase 2 sa medical no. So ikaw gyapon magbayad ana, so another gasto na po, di ba? While ga training mo, schedule mo ana, pagawson ra mo pag naa na mo schedule kay ang agency may mag-schedule ana sa inyong phase 2 nga medical. So pagawson ra mo sa training ninyo kung naka-schedule na tong medical ninyo. So I have mo adto dito sa clinic. So depende kung asa. Dapat maipasa na siya. So mao to ikaduha ka medical na. So ayha na pud mo lupad pa ingog Japan. Before pa lang mo lupad pa ingog Japan, well ga training mo. So dias training daggang kay kag bagyan di di ako nagkatawag maayo. Na ako naman nang naistorya atong mga niaging vlog nako about sa training ana. Before mo lupad, naay pinakalas nga medical, mo na ang phase 3. Dapat kana mo'y pinaka-importante jud kay mo na basihan diri sa employer sa Japan. Kung walay problema sa inyong medical, dapat maipasa gyud ninyo na manang while ga training amping gyud sa pagkaon. Nga walay mahimong sablay sa medical. Ipasa ninyong medical, so makaginhawa na gyud tagamay diha kay inyong kuan na, hulat ninyo ana ang inyong flight na lang. Humana ang 3 months training sa Nihongo, na mo COE, na mo visa. Ang medical gyud ang pinaka-importante. Once na ipasa na goods na. So na mo ticket, hulat na lang mo flight dayon. Kay kato ako gani nga sablay ko sa P3, sa phase 1 ug phase 2 walay nakita sa kuha. Pagka last medical na spot daw akong baga. O di ba? Makahugno. Sa kadako na sa gasto nako. Tapos nakitaan ra ko sa last part sa pinakalas nga medical pa jud. Nagpangitaan ra tug paagi. Mo tong nakalupad jud ko. Mao na kaingon kog swerte. Pero kung moingon tag swerte kay nakapag-Japan ka, so di ko kaingon swerte gyud siya nga. Swerte lang na igor ka nga plane lupad diri. So dili oy. Taas kay kagagian nga proseso. Kana pa lang sa gasto nimo, pila ka medical tulo. Gasto na kayo na. Sa training nimo. So ako gaingon nga tanan agency ingon ana ha. Naay uban agency nga ingon ana. Naasay uban, wa ta kabalo kung unsay paagi sa ilang pag-training. Ingon ana siya. So mao to siya kung gusto jud ka mag-Japan, willing jud ka mag-Japan. So mao to'y andama, kinahanglan physically fit ka, kabalo ka sa imong lawas nga wala gyud problema para walay mahimong aberya. Ikaduha, andam jud kag budget nimo ay ha kamo sulong og apply anang mag-abroad ka. Kung asa man ka nga lugar gusto nimo mo abroad, kinahanglan jud ka mag-andam og
gahin jud ka og budget para ana. So base atong mga kauban nako, experience nako ha, wala ko gayog exact amount. Nasa 60, 50 to 60 ang ilahang ginaandam ato. Budget jud ka. Mao ginang tipid nimo. Kay kato ako mo halos mukabat siya og 60 to 80 siguro yung ana. Akong nagasto ato, tanan-tanan. Kay sige, magusakay-sakay eroplano ato gikag Mindanao. So ingon ana, ang proseso ay haka maka-abroad. Munay tinuod. So unta nakatabang, dili man ako na sulti tanan. Kung naamoy mga pangutana, paki-comment na lang. Salamat.